na malandong ko sa atong pagbasa karon o sa atong Ebanghelyo, naminaw ko music FM. Unya, namuot ko sa akong nalugdan na lyrics, pero nakaingon ko na naapoy kamatuuran ang mga kanta. Ang lyrics sa mga kanta na ingon, kung single ka, ayaw ka pala. Kung broken-hearted ka sa bukma, bahala ka straight, basta lang kay front seat, kaysa first rate, pero di ay kapit. Bahala ka straight, basta lang kay front seat, kaysa first rate, pero di ay kapit. Napoy ko sa Facebook na nag-ingon, ang gugma ko no, dili ang ay dali-dalion, may managtase kay na ay deadline. Mao nga chillax lang niya. Last straight, first straight, dili dali-dalion o deadline. Unsa may naan ni mga bulungan. Ha? It talks about time, oras. Sa lagi kayo sa niyaging misa nato, diri. Kasagaran nato, ikot ganahan o pahuwaton. Ang pinakawila misa kung pinabuhi ka na maghuwat dito ka. Pero, ang pamaagi lagi sa Ginoo, lahi sa kong pamaagi. Kinahanglan sa maghuwat sa saktong panahon. Kaya nung ko, niya to kay Srila Maris College, niya sa Lokto, seminaryo. Lagi classmate sa third year nga nalangit nga mong gawas sa seminaryo. Ang hinungdan kay ang ilang pamilya nagkamaisod niya itong panahuna. Ang iyang papa na stroke. Kunya, nagkaupag-upang ang ilang pamilya. Yung mama na balay. Hindi si papa mo tayo na trabaho, mga pinastroke. Mga po nga, ni-decide siya na mong gawas sa seminaryo. Mo nalangin siya sa rektor. Pero ang rektor niingon sa maong classmate nato, sure ka na magawas ka na makatabang ka na? O sa mga pwede mong trabaho masuklan? Iba kaha maglugdor at kasmerkato. Huwata ang saktong panahon na makatabang ka na. Muabot ra ang tukmang panahon na ikaw makatabang sa iyong pamilya. Karong panahon na di pa ang panahon. Magkaisunan sa ancient Greeks na sila yung mga words sa time o oras. Ang unang termino ay Chronos. C-R-O-N-O-S. Na diha iluha ang term sa English nga chronological order. So, sequential time. Gahapon, karon, unya, kanyang taon, sa gabi, ugma, ulalaw, mao na yung sequential time. Mao na yung Chronos. Ang ikaduha na term, kaning Kairos. K-A-I-R-O-S. Ano sa maning Kairos? Proper opportune time. O God's time. God's opportune time. Mao ni ang takna nga gilaan, ginagana sa Ginoo para nimo. Mag-igsunan, diha sa itong Ebanghelyo ron, ato na tulog ang duha ka problema tungkol sa sakit. Ang una, ang anak ni Jairo nga batanong lalaki, batanong bata. Nga matod pa, nag-iso na puno, nag-higda, himagyo na. Moto nga nagaling-galing si Jairo pa doon sa maong ni Jesus. Kunya, samtang pa doon si Jesus sa maong balay ni Jairo, nagka-alino ng mga tao, nag-upot, mauto nga, nagkahigayon ang usa ka babae na italiluan sulod sa usik na tubig nga nag-angkos sa maong sakit. Na siya ay bleeding, hemorrhage, na ay abnormal flow ang iyang blood vessels. Mauto nga, italilugot siya. O giingnan ta, nadaghan na mga isang doktor nga ni aguan, pero wag yun iarang-arang ang iyang kahintang. Di grabe pa hinoon. Di grabe pa hinoon ang iyang kahintang. Kaya naapos
nga maayo ang maong babae. Bisan tuon ang mga tao ingon, nganong imo pa mang disur-disuron, imo pa mang abigihon ang magtutulong nga namatay na ang imong anak. Ano na siya na anak pa, patay na wanan, awahin na ang tanan. Pero, kung sa gingon ni Jesus, natulog lang ang bata, huwag siya namatay. May gingon na, trust in God's timing. Because God's timing is the best timing. Perfect yung kayo ang tayo sa Ginoo. God has perfect timing. Never early, never late. It takes patience and a lot of faith, but it's worth the wait. Mag-iksuna, isang pa sa mga kinabuhi ron, nga naakay ipaghandloy, nawag pa sa gihatag sa Ginoo. Tuhuin na, pag yun niabot ang panahon, di pa ang iyong panahon, huwag pa niabot ang panahon na ginagana sa Ginoo nimo. Nabi kayo ba na, way mangkod nga, nga nung gamindo ko man sila na idara ng mga kaso, mga sinita ko na di naman na sila kaanak, uwahin na ang tanan. Pero kung maog yun ay tagana sa Ginoo, para nila, why uwahin? Perfect na tayo na itagana sa Ginoo para nila. Kitahin po sa imong kinabuhi ron, sige ka natin imandoy, sige ka minsan, kapilan ka na hagpong,